Mata pa mo? O nakapanihapon na ba mo? Wala pa. Murag luya man. Ngayong gabi mga igsoon. God is good. All the time. Amen. And God will make a way. Maayo kayo ang Ginoo nga nakabisita na pug ko dinhi. Na gitagaan mig chance sa inyong parish priest, si Father Bong, nga maka-celebrate og mas ang mga taga-seminaryo. Kaya wala man may parokya. Tagaan mig mga misa sa mga parokya. So nalipay ko nga naabot na po dinhi. Pero ang pangutana, nalipay ba mo? Lipay na lang mo, kay hapit namang Pasko, di ba? Agwantahan na lang ni among naong, no? Bitaw mga igsuon, nindot kaayo ang pagbati nga hapit na gyud, no? Kaning atong Pitsa 22 man karon, kini atong misa di Aguinaldo, murag 23 na ni, di ba? Para na ni ugma. Gi-anticipate lang nato ang para ugma. Actually, wala man unta ni gabi, no? Na tungod kay daghan man kaayong mga Pilipino nga Katoliko, di man maarang sa kaadlawon tanan mo ning naay gabi. So, naghuna-huna ko nga siguro ang manimba sa gabi katong mga dili gyud kamatan sa buntag, no? So, welcome sa inyong ikawalo nga pagmisa nobina alang sa pagsaulog sa Pasko. Nindot kaayo nga atong ebanghelyo kay naghisgot ni sa paghatag og ngalan kang Juan nga magbubunyag. In fact, kung atong tan-aw ng ebanghelyo, naglalis pa sila. Sakarias ngalan. No? Kay mo may ngalan. Sa una, ang tradisyon, kung unsay mga pangalan sulod sa pamilya, moro na ipangalan. No? Mo nang wala may apelido, no? Juan. Tagaan lang din kag sumpay sa imong ngalan. Depende sa imong gabuhaton. No? Depende sa imong identity. Like for example, Jesus. Dili man na Christ ang iyang apelido. Jesus, the carpenter. Kay matud pa sa ebanghelyo, siya ang anak sa carpenter nga mao si Jose. Karon si Zacarias, ang anak nila ni Isabel, nga igaagaw sa atong Ginoong Hesus, nganlan na untag Zacarias. Kay mao man ang pangalan. Mo nang naglalis pa sila ug niingon ang mama, niingon si Isabel nga ang pangalan ana si Juan. Nadi pagid sila musugot. Sige, tagaay si Kuan. Kaya naamang man si, di ba sa Ebanghelyo sa Miyagi, naamang man si Zacarias. Tungod kay, wala man sa mutuo nga mahitabo, nga mabuntis si Isabel. So karon nangayo og papel, gisulat dito ang gusto niya nga pangalan, motong ingon siya nga Juan ang iyang ngalan, ug nahibulong dayon silang tanan. Anong Juan ang iyang pangalan? Nga gisaysay pod sa Ebanghelyo, ang meaning di ay sa Juan, God is gracious. Ang Ginoo buutan. Ang Ginoo buutan. Namo na nga buutan gid ang Ginoo. Kay kita ni abot pa taro, no? Niagi ng pandemic, buhi pa ta, naginhawa pa ta, di ba? Amen. Buutan gid ang Ginoo. Munang there's a lot of things to be thankful about this coming Christmas. Not only the gift of life, the gift of presence of family members, the gift of joy and peace during Christmas, etc., etc. Remember to always think of the things nga nindot, nga makapalipay, nga gasa gikan sa Dios. Unya, atong medyo palawman ning ngalan nga Juan, no? As we said, God is gracious. God is gracious. Nay usa ka istorya ba, amot nakadungog na ba mo ning istorya? Usa kuno kaadlaw ni ana. Dunay upat ka man nagsuon nga mga babae. Unya usa ka adlaw ni ana, dagko naman sila. Nangutana ang kamanghuwa ka magulangan, niingon nga, Ma, nganong ang akong ngalan, ma? Nagwonder gid ko sa akong ngalan. Nganong maon man ni akong ngalan? Kaya ang iyang pangalan di ay Daisy. So ningon ang mama nga susnak, ayaw kabalakanak. Kanang ngalan nga Daisy, nganong Daisy imong ngalan? Kaya usa ka adlaw ni ana pagka 1 week na ka, gidala ka sa imong amahan dito sa gawas.
Gisapnay-sapnay kaniya. Unya natingala mi kay dunay milagro. Dunay nangahulog nga mga petal sa daisy. Unya naadto sa imuhang nawong. Sa mao ba nay? Mo din ang daisy ang akong ngalan. Matong ang ikaduha, nama, unsa man pud lugar ni akong ngalan nga Roseman. Isa nga sus ikaw pud nak, maumaog yapon mo sa imuhang maguwang. Mga 1 week pud ka, natingala pud mi nga dunay nangahulog gikan sa ibabaw sa balcony nga mga petal sa mga rose. Mo to nakahuna-una mi nga rose na lang ang imong pangalan. Ang ikatulo, mangutana na pod siya. Pero ang ikaupat, sige nagbagutbot dito sa kilid. Ang ikatulo, niingon nga, Ma, unsa man pod di ako ngalan? Nganong santan man ang ako ngalan? Yan siya nga, nak, medyo lahi ning imuha. Kay, sa kaadlaw ni Ana, dunay mga dili na petal sa santan. Kato ng tibuok nga santan. Bakita na ba mong santan nga bulak? Dako-dako na siya. Nahulog na sa imong agtang. Nag-uulmi abin mong naunsa, pero okay ra. Na okay ra man ka. So munang among gipangalan na lang sa imong santan. Nanisamot ka suko tong ikaupat. Ngalan. Ano sa? Ingon din ang mama nga, paghilom diha, saba diha, pasok. Saba diha, flower base. Ay ang pangalan, flower base. Kabalo naman siya nahitabo sa iya. Nahulugan siya flower base. Ito mga igsoon, what's with the name? Kagabi nag-research ko, unsay meaning sa akong ngalan, Father Warren. Butan ako dito, Warren. What's the meaning of Warren? Naman may Google, no? Kung maka-Google mo, i-search ang meaning sa inyong ngalan. Most likely, kanang Christian nga meaning, or kanang, it has something to do with God, no? Kaya mga, naman ta sa simbahan. Mga Kristiyano man ta. Akong gi-search dito, ang nabutang dito kay a safe haven, haven H-A-V-E-N. Safe haven for the depressed. For rabbits that are depressed. Ang mga rabbits di ay accordingly, ma-depress na sila. Nagunahuna ko nga, what is that something to do with me? Huh? Safe haven for the depressed rabbits. Nang puloyanan sa mga rabbit. Nahuna-huna na ako, looking back at my life, no? From the very beginning, wala pa ko magsulod sa seminaryo, nagtrabaho naman ko diya sa Lourdes, sa guidance office. Graduate mapugog psychology. And I come to realize nga, dagan pud mga tao nga magduol sa ako, mangayo og tambag, no? They feel that kani nga tao siguro safe, or kani nga tao masaligan. Praise the Lord, no? Di man po ko nagbubuhat ng sariling bangko. Pero muna akong napamalandungan kagabi. Lagi, no? My name has something to do with me. Muning, ang name po ninyong tanan, muna yung assignment. Before mo matulog ka rin, namoy internet, search ninyo. What's the meaning of my name? In relation to what you do, in relation to God especially. Si Juan nga magbubunyag, ang meaning sa iyang ngalan, God is gracious. Ngano, tungod sa iya, tungod kang Juan, ang Ginoo nagmanggihatagon sa katawhan, dili ba? Kay siya man ang naguna. Siya ang nagandam sa dalan sa Ginoo. Unya si Juan nga magbubunyag, usa sa mga prominent prophets nga nagsumada sa tanang mga propeta sa Old Testament. Tiyaw mo na, ang whole Old Testament gisummarized ni John the Baptist in his person. No? Kaya ang mga propeta sa miagi, sila man ang nag-istorya, di ba? Kung atong tanaw ng sacred scripture from the very beginning, ang mga prophets, may istorya na sila, thus says the Lord, nag-ingon ang Ginoo. Sila ang mga spokesperson sa Ginoo. Karon, summary, because John is not only the spokesperson of Jesus, who is the Son of God, he also manifests actions. Di ba? When we look at the Gospels, makita na itong si Juan, nagsangya po siya og repentance. And people change their ways. No? Dili lang si
huwan nga magbubunyag, nag-istorya about sa Ginoo, nag-andam about sa Ginoo, ang iyang mga actions speak about the goodness and the graciousness of God. So, in the person of John, kitang tanan should realize that God is gracious. Kita pong tanan, isip mga Kristiyanos, should also become instruments nga ang ubang tao mahimong makarealize nga God is gracious. Buutan ang Ginoo. Challenge na natong tanan. Apil labaw na mi, no? Kami mga pare nga during the Mass we will represent Jesus, no? In the name of Jesus. Unya, ang pangutana karon, mo tunangutana ko pagsugod, nalipay baka mo magtanaw na mong mga pare magmisan. Basig mga nanapon ng pariana, nanapon ng mubuon nga pare, mo po na siya. Hopefully, diliin na, no? Hopefully, makita mo celebrating the Mass, say, I can see through that person that God is gracious. Hopefully. And each one of us in our families, during Christmas, especially nga duol na gid ang Christmas, hopefully, our family members, our loved ones, will be able to say, maayo kayo ang Ginoo. Buutan kayo ang Ginoo. Ano man, si mama, si papa, akong mga igsuon, si ate, silang tanan, mga buutan. No? Mumanang human sa misa, maingon dahil nga, panglakaw kamo, ugdad-a, ang kalinaw o gugma ni Kristo. Kaya ng paglakaw nato, madala nato ang kabalaan, ang gugma, kabuutan sa Ginoo. Hinautun ta mga igsuon nga kining ikawalo nga atong pagmisa novena, o misa di aginaldo, maagat kita sa kanunay nga pagpadayag sa unsa ang kinaiya sa Dios. Mahimo kitang mga buutan nga mga anak sa Dios. Amen. Palihog manindog. Mag-ampo kita sa Dios Amahan nga